Kung magpa-vaccine, magpa-disco ko. Karon Sabado. Hala, no. Pila na lamig. Apil na mikap, apil na mikap. Dili. Baklainas lahat na punta ni. Lahat mo taglasang. O sana pa ni para sa mga bata dito pwede niyo. Mga bata bukid. Hala, nas kapitan na nay. Ila sa ano yan? Ila sa ila. Ila ka nang kapitana. Vaksin. Dili ka welcome dito sa mong balay kapitana. Dire. Ah. Nagsindi ka na naglaan ko niya wala may vaksin. Dire. Ano man, bas mo na mong lawas. Onya, kung di ka magpa-vaccine, di ka makasagsunod. Ang naman, kung mababaksin kung maana ako bayad ng barangay, di ba mabayad ang barangay? Oo. Dali. O magyapon, ay sus! Yan yung maglaag. Dali, vaksin lang ka. Di ba dili ka magpa-vaccine, dili ka ka sa mall. Di ka ka Bisano, SM, ug unsa man dali na. Ako'y labot na ng guys, ano guys, kay okay akong lawas ka na mababaksin man ko. May man mabaksinan ka. Di, man ko galaag sa mall, di ko tagalaag sa mall na iba. Sa lasan raman ni kapang hatag, sa mga lasan, sa mga bukid ni ganito. Hindi ka ulo ba? Susabot na namin yung Dili, lagi ko! Dili ko! Hindi mas porket, kamu na lang siya eh. Dili, hindi maglaag. Di sa magpa-vaccine nila. Ya, ako sunod na mga ika. Bahala niya. Hari, kagin sa magpa-vaccine nila. Tagaan, tamo, og 100 ka na isa. Dali! Apilihan na ninyo kay aron magpaksinan ka na mo. Kay aron ma... Kuya na. Linya. Maayo ni mabaksinan mo kay... Aside sa 100, nakatay disco karon Sabado. Ang tanan na baksinan, mo rin makadisko. Kanang wala na baksinan, dili na disco. Hala ka! Nada ko na yung disco. Hala ka, disco. Injection na. Hala ka, ako ka disco. Sabay mo Hindi ka lahat na mag-disco. Nada yung disco. Hala, gusto ko sa'yo na disco. Wala na baksinan, di natin papel. Dire. Uy! Kapitana ka na. Ilan na lang nito? Pag magpabaksin na, ka na buwan na. Makapil sa disco na yung disco na. Ikaw, kay... Ilan na Wala lang na disco. Hindi, wala Okay na mi. Wala na sakit. Okay kay mi. Pamaksin mi una ka. Hawa mo niya kami una amunin balay. Amunin balay dire. Wala di mga barkadang. Wala mga kabaksan. Wala mga kabaksan pa kapitana. Anay disco. Onya, kung kay disco, ayaw ka magpapaksin. Adi ara mi makalaag. Aw na. Kapaloy kang kapadis. Kasayaw na kasi ilong na. Papapaksin kasayaw na mi ka. Duwan na katuig. Wala na disco. Injection ko kapitana. Liuga ko kapitana liuga ko. Injection ni may maluwi ko. Para makadisco na lang gid mi para makadisco mi kapitana. Luhod mo. Ay, kapitana. Kapitana. Liuga ko mi.